na ilahi matag pagtuo. Learn to respect others. Diba? If you're a Protestant, dili manaway sa silingan nga Katoliko. So pagkaandindot no kung ang tanang mga pastor ingon ani unta. Mao kini ang giingon sa simbahan nga ecumenism. Walay palibtanay ba respetuhay sa matag usa. Magwali na ta kung unsa nga atong doktrina. Dili kay magkumpara nga ang Katoliko mo'y sayop, nya kana inyo hamoy husto. No, dili na. Tungod kay naa diha nagpatiliwa ang kasina o pag-indigay. Mao kana ang giingon ni San Pablo sa Filipos 1:15 nga dunay nagwali apan dili tungod sa gugma kundi tungod sa kasina o pag-indigay. Nga kanang pag-indig-indig dili na buhat sa Ginoo kundi buhat na sa tao. Una na implemensihan ta ni ana sa yawa. So nindot kayo, ecumenism kayo ang pagdayag sa usa ka pastor. Mao kini ang gitinguha sa simbahan. Nga bisan og nagkabangi atong prinsipyo baruganan apan naa magpatiliwa ang gugma. Kinahanglan na ang respeto sa matag usa. So mao kana itong pagpaambit maigsuon, nindot kayo. Ehemplo kini usa ka pastor nga niya sa video. Hinatunta nga inana ang tanan. So God bless na to.